Tingali adunay tao nga nagtamay kanimo, nagdaog-daog kanimo, nag-abuso kanimo. Lisod! Lisod pa sa iluon. Man nimong gi-rape o gipatay ang akong anak. Karon sayon-sayonon na ko nimong pangayog pa sa iluon. It is hard to forget. It is hard to forgive the unforgivable. I will be talking about forgive the unforgivable. Adunay magbarkada nga Bisaya na muyo sila dito sa Manila. Ang usa kanila nagrenta sa kining habog kayo nga kundo. Ang iyang room nasa ikadusing andana. Usa ka adlaw ni ana naguba ang kining elevator, something na gi-repair. Unya nakadawat siya text sa iyang nga barkada nga bay. Dungaw sa bintana mo tong dungaw sa pagdungaw niya. Nangamay ang iyang barkada. Moto nga, wala siya kabalon sa baton kay murag emergency ang action siyang barkada, ninaog siya dali-dali sa habog kayong hagdanan hangtod nga pag-abot sa ubos gipaningot siya. Gihangak siya kayo yang gipangutana yang barkada, bay. Ngano di ay gihunghungan siya, bay. Pautanga kog kwarta. Sus! Pagkabinuang, imo ra gyud kong gibinuangan, pagkahabog sa akong ginaog. Uni ang imong tuyo mangutang ra ka kwarta. Nahala, tara. Ubantas ibabaw, wato ni saka sila dito sa ibabaw. Pag-abot sa room, yung gihungan, yung barkada, bay, wala ko'y kwarta. Ingon ana ang kinaiya sa tao. Basta gani, binuangan, di yun magpalupig, mubalos yun. Mubalos dili magpalupig. Ang nasa tong hauna-una, revenge. Wala na yun ang kining pagpasaylo. Adun nagyoy mga tao nga maabot sa atong kinabuhi nga dili gyud angayan pasayloon, malisod gyud pasayloon. Ninumdum ko sa ako nga kaila bag-ong kasal nya malipayon gyud sila sa ilang nga kinabuhi. Sa kapanahon ni ana nag-travel sila sakay sa kining motor, nag-drive ang kining bana, angkas ang kining asawa. Pag-abot sa unahan adunay van nga perting kusuga sa dagan, unya ni simang sa ilaha nga dalan, nisugat sa ila bang. Bungkagan ang kining motor. Diha nawagtang ang kinabuhi sa bag-ong magdiayon. Kadtong babae, bugtong anak pamanunta to siyang ginikanan. Uni ang driver sa van niingon, "Ma'am, sir, pasaylo ako. Sorry kayo kay nakatulog ko." Kung ikaw ang ginikanan, kaya ba nimong pasayloon? Lisod! Lisod pasayloon! Aduna gyud mga tao nga maabot sa atong kinabuhi nga lisod pasayloon. Tingalig adunay tao nga nakautang diha kanimo nya medyo dako-dako ang utang, likay-likayan ra ka, sibat-sibatan ra ka, dili ka bayaran sa utang, sad-saaran ra ka, i-quits ang ining utang. Kaya ba nimong pasayloon? Lisod kayo. Tingalig usa ka kabata nga nagtubo din ang imong inahan or ang imong amahan irresponsable kayo, walay pakialam sa imong panginahanglanon, walay pakialam sa imong nga pag-eskwela, tingali giabusuhan ka, gikulata ka, unya magtubo ka nga dunay pagdumot o kalagot sa imong ginikanan. Moabot ang panahon nga siya manginahanglan kanimo mo duol og mga pasaylo. Imo bang pasayloon? Lisod pasayloon. Lisod pasayloon. Tingaling usa ka miyembro sa pamilya din ang imong igsoon nilabihan kadalo giangko ng tanang kabtangan nga kabilin sa imong ginikanan nga dili mo tabang kaninyo, walay pakialam sa imong kalisod ug imong kahimtang. Lisod pasayloon. Tingalig usa ka kauyab or usa ka bana or asawa diin ang imong partner dili loyal sa imuha sa sekreto nangabit, unya inig kasakpan nimo moingon, "Sorry, nawala ko sa akong kaugalingon. Dili na nako ni usbon. Kaya ba nimong pasayloon?" Lisod kayo. Lisod pasayloon. Ano ra gyud mga tao nga dili angayan pasayloon. Kanang tao nga imong gitabangan unya sa imong pagtalikod, libak-libakon ka, dautan ka ngadto sa kadaghanan. Lisod pasayloon. Tingalig adunay tao nga nagtamay kanimo, nagdaog-daog kanimo, nag-abuso kanimo physically ug emotionally. Lisod pasayloon. Sometimes, nasa itong una nga gipasaylo na nako siya tungod kay nag-public apology na mi, but deep inside, sa imo nga kasing-kasing, anaa gihapon ang kasubo. It is hard to forget. It is hard to forgive the unforgivable.
But at this time, I want you to let it go. Kay kadtong tanan mga dautan nga tao, usa to ka metaphor nagrepresenta sa atong kaugalingon nga ingon ana ta kadili angayan at tubangan sa Ginoo. Dili angayan pasayloon. Hilabihan ka makasasala, apan ang grasya sa Ginoo hilabihan kadako nga bisan pa unsa ka pula, unsa ka dako atong sala, iya gyud tang gipasaylo kung kita sincero nga moduol sa iya. Si Ginoong Hesus naghatag og mayong ehemplo dinhi sa ato. Samtang siya nagpakataw dinhi sa kalibutan, siya gisalikway, siya gibiay, wala gidawat siyang kaugalingon nga katawhan. Si Ginoong Hesus gikurnan og gilabihan kataas nga tunok gidasok siyang ulo. Si Ginoong Hesus gilatigo nga diin paglabnot mga langkat ang iyang panit, mura na siya manok nga gimarinate nga ready na isugba. Si Ginoong Hesus giluwaan, gipas-an niya ang iyang cross, unya sa dihang dito sa Kalbaryo sa cross, gidukdukan siya og gilabihan kataas nga kining lansang. Nagbitay dito siya sa Kalbaryo sa krus, unya giduslak ang ihang kilid. Naganto siya sa makauulaw gayud kay matud pa sa kining tradisyon, si Ginoong Hesus nagbitay nga gihubuan. Apan sa wala pa siya nibuhi sa katapusang gininhawa, nihangyo siya sa Ginoo, Lord, pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ug si Ginoong Hesus ni pahulay sa landong sa kamatayon nga walay kaligut-gut ngadto sa iyang isig katawo. It is time to let go everything na kalagot natong gidaladala sa dugay ng kapanahon. I know it is hard. It is hard to forgive you. I remember Joseph, sa dihang bata pa si Jose, gidumtan siya sa iyang mga igsoon, gikasuyaan siya sa iyang mga igsoon, hangtod nga gitripan siya, gihulog siya dito sa buhok, gibaligya dito sa laing nasod, naganto siya sa hilabihan gayud nahimong ulipon, hangtod nga siya gipasumanginlan nga ng rape, gipreso siya sa pila ka mga katuigan. Apan niabot ang higayon nga si Jose nahimong labawng gobernador. Og siya mo'y nagdumala sa tanan nga mga pagkaon, niabot ang kagutom sa kanasuran, ang tanang mga tao moduol didto kaniya, og niabot ngang iyang mga igsuon nagpakitabang adto kaniya. Mao na unta to ang panahon nga ipadayag og mobalos didto siyang mga igsuon sa mga binuang nga ilang gibuhat ngadto kaniya. But unsay giingon ni Jose? Iyang gihalog ang iyang mga igsuon og nagpaila siya. Ayaw mo kaguol. Ayaw ninyo hunahuna ang inyong gibuhat din ni kanako. Because it was God ang Ginoo mo'y nagpadala kanako din ni aron kitang tanan dili mga matay. Manginaot ko nga makabaton unta tag sama sa kinaiya ni Jose nga mapinasayloon. That's in Genesis chapter 39 verse 2. The Lord was with Joseph. The Lord was with Joseph. Lakton nga pagkasulti, it was God ang naghimo kang Jose nga mahimong mainan tuson. It was God ang nagtandog kang Jose nga mahimong mapailubon. It was God ang nagkumot sa kasing-kasing ni Jose nga iyang pasayloon ang iyang mga igsuon ug dili siya magdumot. Kung doon na tayo kabugaton nga gidala sa atong kasing-kasing, kung doon na tayo kahiubos ngadto sa lain, kung doon na tayo kaligot-got o kalagot sa usa ka tawo nga dili gyud nato kayang pasayloon ato kining gidaladala sa dugay ng kapanahunan. It is time nga atong tugutan ang Ginoo nga mukumot sa atong kasing-kasing nga makahimo ta sa pagpasaylo. Atong tugutan ang Ginoo nga tandugon ang atong panghuna-una nga kalimtan nato ang tanan nga daw walay nahitabo. Kung dili nato kaya sa Ginoo. Ano na tinuod nga eksperyensya dito sa Cavite. Usa ka pamilya nga nangalagad sa Ginoo magtuto. Adto na sila anak nga babae, elementary samtang kini nag-eskwela. Tingala sila nga pagkagabi wala na kauli. Pagkabuntag ilang nahibaluan, patay na, gi-rape ang maong bata. Pagkasunod adlaw nadakpan ang kining suspect. Apan tungod sa pagkamatinud-anon sa kining pamilya, nihangyo sila sa otoridad, nihangyo sila sa kapulisan, na dili na lang prisuhon ang kining suspect. Kay bisan pag-unsaon nilang suspect, bisan pagpatayo nilang suspect, dili na gyud mabalik ang kinabuhi sa ilang pinalangga nga anak. Grabe. Mao to, pila ka panahon, ang pamilya sa biktima, ilang ginabisitahan,
ang pamilya sa suspek. Ginaampuan, ginabisitahan sa makadaghan, sa wala madugay. Ang tibuok nga pamilya sa kining suspek nisunod sa pag-alagad sa Ginoo. Ingonana ang power sa kining kasing-kasing nga mapinasayloon. It is hard. Apan kung tugutan nato ang Ginoo nga may maghari dinhi sa atong kasing-kasing. Kita gyud mahimong makapasaylo. Sa dili pa nako ni humanon akong isaysay kaninyong sigilanon, I know famous o karaan ani apan maghatag gyud nato ni og katin-awan. Adunay magigsuon nga nagpuyo nga tapad sila panimalay. Na sila'y farm, gardening, unya dayon hinulamay lang og gamit malipayon kay sila sa ilang kinabuhi hangtod niabot ang panahon nga kabikil sila og wala na gyud magkaistorya. Usa ka adlaw ni ana ang magulan ni bangon sa sayo sa kabuntagon, nakita niya nga ang boundary sa yuta sa iya nga manghud gibutangan na og kining dako kayo nga kanal. Suko kayo ang kining magulang. Motong dali-dali siya nag-hire siya og panday nga pahimuan og taas kayo nga paril nga dili na gyud niya makita ang iyahang manghud. Nilakaw ang magulang dito sa syudad. Kung paghapon niya nag-expect siya na human na gyud ang kining habog kayo nga paril. Pag-uli niya sa wala niya dama, dili paril ang iyang nakita. Iyang nakita ang tulay paingon ngadto sa iyang manghud ug didto sa tumoy nagtindog ang iyang manghud. Wala siya kabaluon sa buhaton. Motong paduol siya sa kining karpentero gipasugat ngadto sa iyang manghud ug didto sa tulay sa tunga nagginaksanay ug nagpinasayloay. Moto nagpasalamat siya ayo sa kining karpentero ug namalihog siya nga ugma na siya laing ipatrabaho. Apan ang karpentero ningon, "Sir, muadto ko sa uban kay daghang pangtulay nga akong ayohon." Ang karpentero moto si Ginoong Hesus. And He's coming to build a bridge kanimo ug ngadto sa isig katawo nga imong gikalagutan. Andam ba ka nga imong tugutan si Ginoong Hesus nga mopanday og tulay diha kanimo ngadto sa imong isig katawo? Kung imong dawaton si Ginoong Hesus mag-ampon ta. Dalaygon silimbahon nga Ginoo. Salamat kaayo niini nga mensahe nga ikaw gayod ang Dios nga nagapasaylo kanamo o kami usab amahan mo pasaylo ngadto sa uban. Salamat kaayo amahan nga ikaw magauli ug magahimo og tulay nga kami amahan mahimong dunay tarong nga relasyon ngadto sa among isig katawo. Salamat sa imong kaayo ug sa imong dakong gugma sa ngalan sa Ginoong Hesus. Amen. Daghang salamat sa imong paglantaw. Ako ang imong ubos nga gala, Rene Glenn Paglinawan. Kung napanalanginan ka niini, palihog ko i-like ug i-share kaning nga content. Ug ayaw kalimot i-follow ang ato nga Facebook page, Simba Ko. Hilabi na gyud ang pag-subscribe sa ato nga YouTube channel. Hangtod sunod nato nga pagkita. God bless.